bayan, welcome to Bisaya Sunday Live. Kini na po di mong higalan na si Barok. O kinisita kaya ang inyong amiga. Kumusta bayan? Kumusta na sa diha bayan? Happy Sunday! Happy Easter Sunday Maayong ninyo Domingo diha. sa tanan. Kumusta mo tanan? Unsa inyo hang gipang buhat karon? Unsa Unsa man? inyo hang lingaw-lingaw karon adlaw? Correct. Diba? Wala Na lagi mga- galing na music baro karon. Unsa? Oh, wala pa rin music day. wala tayong music karon. Nara day para lively pud ba? Kasi Yes. Jesus has risen. Yes. Diba? So, Ang kailangan- pagkabanhaw sa atong Jesus. Yes, Yeah. sakto na. Mm-mm. Balik na pud ang kabibo, ang kuan, di ba? Mm-mm. Ang kining lively na pud kayo ba? Ang mga tao karon Yes. tuan ang ligo Siguro sa kaganiha daghang kay nangadto sa simbahan. daghan na sa simbahan. Oo. Daghan po nag-relax karon sa Oo. baybay, sa dagat, na maligo. Yes. So daghang kay binignit karon nga gidala Daghan sa dagat. kayo mga sobra-sobrang binigni. Ang kadtong wala mga nangatagaan karon. Tagain ninyo oy. Ay, tagain. Diba? Labi na katong nagpahulos og kaguran. Nagpahulos ka ba, Barok? Ha? Wala man tay kaguran. Wala man tay kaguran, di ba? Di ata kabalong palit na lang ka sa Oo. merkado. Pero ang Diba? importante nga pasalamat nga ang atuang Ginoo, Yes. di ba? Has Kanunay. Mhm. Has come back na pod no. Yes, mo na nindot. Well, sugdan na po nato ato ang Sunday live special karon bayan with vitamins na pod no sa pulong ni Pastor Dudes ayahang mga unsa iyang makaambit nga Yeah, unsa kani jud busy ni- gyud kay ni siya na pastor. Yes, busy kay Lagi? siya karon mo nang medyo na late ta karon, Oo, di ba? nagbas pagod ni siya. Yes, Gikan nagpas pa. Grabe ni ihang mga ihang Grabe. service yun, Yes. di ba? Bisag asa Pangkuan ni ni siya ba? imo ang tawagon wa gini siya Oo, imo di gini mas- gidili di gyud na mo dili. Sakto na. Bisag Maski unsa nga, ka maski bisag asa ka pala busy pa na kalayo, yung mga schedule. maski unsa pa kakabungtod, adtuon jud ka ana niya. Yes, Yes. kamangon gyud niya na. Kamangon jud ka. Bisag unsa pa nakalalom sa dagat. Salumo na niya. Salomon gyud niya na. Sakto na. O dili Ingon na na nato ka-importante ang pag-alagad. pag-spread. Spread sa word of God. Kana. Diba? Kasi maayo na siya sa atuang soul nato nga in every kuano nga kailangan ta mga kapamalandong makahibaloan nga inani pod ba. Yes. Oh well, dili na nato patagalon pa, pasudlo na nato si Pastor Dudes. Pastor Dudes. Dodds. Sulod Pastor Dudes. Sulud. Sabi sulud. Kumusta niya Pas? Magandang buhay. Barok ang takya. Pastor Dudes. Medyo busy tingali ka karong adlaw Pastor no. Pagkabisigid niya na. Murag dili ka ma-rich. Pas? Sakto-sakto lang, no? So, Sakto-sakto. kadlawon nami mibiya sa balay. Kadlaw Oh, na no. So kapin good na- ang Okay, nag-Easter Sunday man ta. yeah, Easter ana magina siya sugod, magina siya sa kadlawon, di ba? Ang pagsalubong o ang pagsugat. Correct. Sakto na. Oh well, dili na nato pa unsa pa imong gusto isulti Pas? Ngayo kay ang inyong mga panagway karon, mga murag bag-ong gipangbanhaw gyud. Ay, correct. Yes, bag-o karon lang ko nakaligo Pas. Karon lang ko naligo. Grabe. Kaya pagkabanhaw daw naman yung mga tuo-tuo daw ko, no, di ba? Di ba? Sige Pas, tirahin Okay, Pas. Sige, walihi sila pa, walihi mi Pas. maayo nga adlaw sa tanan nato nga mga followers sa Bisaya Podcast. And of course to my channel, God's Mission TV. So kalipay nako ang pagpadayon nato sa pagkat-on, no? Pagtuon gayud nato mahitungod sa Dios. And of course sa iyang pulong. Mao kini ang atong bitamina matud pa ni Barok na bitamina ni. Actually mo ni ang tinuod nga bitamina sa atong kalag aron nga ang atong kalag maandam ug masangkapan sa tanang maayong buhat. So karong adlaw mga higala, mga kaigsunan, kita naga-commemorate, nagahandom kita, naga-reflect kita sa gibuhat ni Kristo sa 2000 ka tuig ng milabay
ang iyang kapait nga kamatayon, no? Atong masabtan unsa paglukat ang kalibutan, ang mga tao gikan sa ilang sala. Ang tanang tao sa kalibutan nailalom kita sa gitawag og sala. Apan tungod sa labihan nga kadako nga gugma sa amahan ug tungod niya na si Kristo Jesus ingon nga pinalanggang anak sa amahan nga maoy nahimong halad sa atong sala nga tungod niya na siya nagasakripisyo hantod siyang kamatayon mga kaigsunan ug ang pinaka good news karon kay si Kristo wala man nagpabiling patay kay bulungan nga pagkabanhaw ni Kristo tungod kay hinubong na siya makaigsunan apan sa tulo ka adlaw siya nabanhaw gikan sa lubnganan wala pay tama sa pagkabanhaw ni Kristo kag mga testimony sa mga naglaing grupo makaigsunan ang ila kunong mga pangulo banhawon pero sad to say nga hantod karon daghang mga pangulo nga ilang gila nga ilang master nga hantod karon wala gyud mga banhaw dili sama ni Kristo nga ang pagkabanhaw makaigsunan daghang nagpamatuod daghang nagtestify nga si Kristo nabanhaw gayud gikan sa mga patay daw siguro dunay mga testimony nga nangabanhaw gikan sa mga patay sama sa akong uyuhan 2009 sa month of July, I think month of July 23 2009 nga ang akong uyuan namatay na sa 5 ka oras mga kaigsunan o kini daghan nga makapamatuod dagang makatestify nga niadtong adlaw makaigsunan nga akong uyuan magulang sa akong inahan nagidala na sa Provincial Hospital sa Mantikao, Misamis Oriental. Kato adlaw nga Domingo, namatay akong uyuan makaigsunan sa oras nga mga ugto na nasa mga alas 12 o gali ilang nadiskubrihan nga patay ang ilang amahan sa mga oras na nga mga alauna or alauna kapin kay gikan man yang pamilya sa market makaigsunan ug pag uli nila namatay ang ilang amahan or ang bana akong ayaan bali ug tungod sa makaigsunan giras nila ngadto sa ospital sa probinsya gikan sa kabukiran og pag-abot dito makaigsunan nga gideklarar sa mao nila nga mga nurse attendant dito or ang doktor makaigsunan nga ilang pasyente patay na og tuod man makaigsunan ang akong uyuan tungod sa namatay naman wala na gyud sila mabuhat hantod pagkagabi makaigsunan gikuha nilang patayng lawas, gidala dito sa Pikas Barangay sa balay sa akong ginikanan. Try to imagine makaigsunan, pila na ka oras gikan pa sa ugto hangtod pagkagabi. Og tungod nga na makaigsunan, gidala nga akong uyuan dito sa balay sa akong inahan. Og tungod kay layo man ang akong puloy-anan, naman ko din nagpuyo sa Iligan City. O biyahe pa ko around mga 25 minutes makaigsunan. Mga more or less 8 o'clock or 9 o'clock in the evening. At kung adlaw makaigsunan, gitawagan ko nga mo adto dito sa amo ang ginikanan, balay residente sa among ginikanan. Makaigsunan, usa ko nga saksi sa akong kahimpang sa paguyuan nga namatay na gyud niadtong mga adlaw. Og tuod man makaigsunan, samtang nagbiyahe ko paingon dito, nagmeditate ang akong kalag, ang akong spirito sa Dios nga Lord, unsa man ning buhaton karon tungod kay nanginanglan sila og pag-comfort. Gani sa kung una-una nitong panahon na makaigsunan, aron na lang siguro nga ma-comfort ang mga pamilya nga madasig na ko sila tungod kay sakit man silang buot na mamatay ang ilang minahal sa kinabuhi sila. Makaigsunan, samtang pag-abot nako dito sa panimalay sa akong inahan. Samtang na mga landong ko makaigsunan, ng Espiritu Santo sa Diyos, nag-lead ka na ako, nagagsiya ka na ako sa akong pagabuhatan. O samtang nag-offer me og pag-awat, mingon ko sa akong mga igaagaw, sa akong mga parinto, pamilya dito, nga daygo na to ang Diyos, magsimba ta, kahit wala naman tayo mahimo, kay patay naman akong kanyang uyuan, nakabutang sa hutingsid, gawa sa among panimalay. O tuod man makaigsunan, samtang nag-awit ni sa Diyos, o human sa among pag-awit o pagdaig sa Diyos, mga kaigsunan, tungod kay gigiyahan ta sa Ginoo, sa Santo Espiritu sa atong buhaton. O samtang
Di padaygan ko sa Espiritu Santo nga ampuan ang patayng lawas sa akong uyuan. Samtang nga gilihans na ko makaigsunan ang akong kamot sa banda sa dughan sa akong uyuan makaigsunan. Probably na sa mga more or less 3 minutes ang akong prayer. Cancel na ang spirit of death by faith. Ang spirit sa kamatayon makaigsunan. Right after sa akong pag-amin, pagkuman sa akong prayer, mi-shake ang lawas sa akong uyuan, mikurog makaigsunan, nakalibang, nakaihi, makaigsunan, misiga ang mata, o mibakod, o kaming tanan makaigsunan, namangha kami, natingala kami, nahibulong may tagibuhat sa Diyos. Bisan ako dali mismo makaigsunan, nahibulong. Try to imagine, more or less 9 hours na namatay ang akong uyuan. Apan himaya og dungog sa Dios, gitugot ko sa Dios to prove makigsunan nga kining Dios nga gilagaran ni Pastor Dudes, Dios ni Abraham, Dios ni Isaac, Dios ni Jacob, Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, Dios nga wala na usab kanadto karon ug sa walay katapusan, Dios nga magagahom sa tanan. Mao kanay rason makaigsunan nga hantud karon kining iyong ubos nga alagad nga bisan asa ta moabot, willing ko mo sakripisyo sa mga dapit makaigsunan kung asa ta dadon sa Dios. Tungod kay kabalo ko nga buhi ni nga Dios nga kugiwan. Tungod kay ako nagsayod nga gamhanan ni nga Dios nga ang gilagaran. Busa makaigsunan sa samang paagi nga hantud karon hanggang kung mudas sip kanino. Wala ko nasayod sa imong kahimtang karon. Na bakas kahimtang nga lisod nga kahimtang sa balatian, kalisdanan sa Panginoon. Kalibog sa imong kahimtang. Igsoon sultihan ko ikaw, buhi ang Dios. Buhi sa Jesus. Sa Jesus makaigsunan, pabiling patay sa Kalbaryo sa krus. Human sa gilubong, nabanhaw sa eskatulog kaadlaw, o buhi siya sa walay katapusan, na naglingkod sa tong kamot sa amhan. Busa makaigsunan, nini nga orasa, nini nga hapunon. Tuguti ko nga mudasid kanimo. Nga kining pulong nga akong ihatag kanimo ni kapunon, pulong ni nga mohatag nimo paglaom, mohatag kanimo kasiguraduhan, pulong ni nga mo direct sa imong kinabuhi, mutultol kanimo sa angay nimong subayon, nga nabaw sa tanan makaigsunan, maandam ka, masangkapan ka, malig-on ka, kung makapahimaya ka sa Dios nga magagahom sa tanan. Na diri makaigsunan sa libro sa Roma, Kapitulo 10, versikulo 9. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo. Og sa kinasingkasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Gihimo kitang matarong sa Dios kay nagtuo man kita sa kinasingkasing dayon. Og naluwas kita kay gipahayag manato kini. Kay ang kasulatan nag-ingon, pagtuo kaniya dili gayon maulaw. Mga higala, mga kaigsunan. Ikinahanglan masamsan nimo ang sakripisyo nga gibuhat ni Kristo. O ang gibuhat ni Jesus nga sakripisyo makaigsunan, usa ka to paggarantiya alang sa imong kasiguraduhan, sa imong paglaom sa imong kinabuhi. O dili lamang taman sa sakripisyo nga gibuhat ni Kristo makaigsunan. Naghatag siya og ultimate nga assurance. Mao tong rason nga siya nabanhaw makaigsunan. Usa ka pruhiba, usa ka ebidensya nga si Kristo makaigsunan, igo lang siyang nagbayad sa imong sala. Human siya namatay sa nabanhaw, og mikayap siya makaigsunan, dibalik ngadto sa giharian sa langit makaigsunan. Og matod pa dinhi, maluwas ka kung ipahayag mo sa imong baba nga siya ang imong Ginoo. So meaning makaigsunan yung mga orasa, ako kang dasigon. Gamita ang imong ngabil sa pagsugid sa ngalan ni Jesus. Ang ngalan ni Jesus makaigsunan labaw sa tanang ngalan. His name is above every name. His name is powerful. There is no other name can save the world. Only the name of the Lord Jesus Christ. Use your tongue, your mouth to confess that Jesus is Lord. Ganita ang imong ngabil sa pagsugid nga si Jesus siya imong Ginoo. He is your Lord. Ang word na Lord means honor. The moment na isugid nimo ang ngalan ni Jesus, meaning imo siyang gila na siyang imong tag-iya. Siyang tag-iya sa imong kinabuhi. Imo siyang giakma na siya ang tag-iya. Ang ownership nato naa niya wala nimo.
Usahay ang tao magbuot-buot. Usahay kita'y magbuot sa tulingan. Igsoon hinumdumi nga naitag-iya sa imong kinabuhi. He is your Lord. If you confess with your mouth that Jesus is Lord, the word Lord means honor. Meaning, kung isugid mo sa imong baba nga siya imong Ginoo, imong giangkon siya na siya ay nanag-iya sa imong kinabuhi. O tungod niya na, i-prove nimo niya nga siya tag-iya nimo sa paagi na imo siyang dayon, alagaron, simbahon, pasalamatan nimo. Ihatag nimo imong kinabuhi sa Dios. I-acknowledge nimo si Lord sa tanan nga naa nimo. Tanan imong resources, i-acknowledge nimo si Lord. Tungod kay walay ato bisang gamay nining kalibutan. Walay ato makaigsunan. Sa tanan nga naa nato sa atong kinabuhi, ipanag-iyahan ninyo sa Dios. Igo lamang kita na gitawag og steward nining tanan. Gipialan sa lamang sa Dios. So makapadiri maluwat ka kung ipahayag mo nga sa Jesus mao ang imong Ginoo og sa kinatsingkasin. So makaigsunan ang diling pa rin sa Dios nato. Wala lang, dili lang pukod sa atong dila. Kay dagang mga tao karon maayo mosulti pero wala diri sulod sa kinatsingkasin. Makaigsunan pruhiba nga kita nag-angkon kang Hesus nga siya atong Ginoo. Dalan gikan sa love the Lord with all your soul, with all your strength, and with all your mind. Ang paghigugma sa Dios magaigsunan tibuok na kasingkasin. Sa tibuok nimong kalag. Ang imong kalag makaigsunan nagkompose ini sa imong intellect, sa imong will o sa imong emotion. So meaning mahigugma ka sa Dios bisan sa imong will. Dili lang imong kabubuton apan kabubuton sa Dios may matuman. Muna nga sa imong mga pag-ampo mingon ka Ginoo ang imong pagbuot may matuman. So love the Lord with all your soul, with all your intellect, with all your emotion. Nasakitan ka, nalipay ka, pero ang Dios ito kanunay. Sa imong abilidad ang Dios kanunay imong pasalamatan. So paano diri makaigsunan kung kinasingkasin kita nagtuo nga si Jesus na banhaw gikan sa mga patay. So ang atong pagtuo kang Kristo makaigsunan ingon nga siya nabanhaw gikan sa mga patay. Dili lamang taman sa tumoy sa imong dila. It must be from your heart. It must be from the bottom of your heart. Gikan kayo mismo sulod sa imong kasalanan. Na ikaw mapasalamaton mo dahil sa Diyos. Lord, salamat nga buhi ka sa muli katapusan. Ikaw ang Diyos nga napayod sa akong pagbati. Eh buhi man siya. Kung buhi ang Diyos, meaning kita siya sa atong pagpanginanglan. Kita siya sa atong kasingkasan. Kita siya sa tanan, sa detalye sa atong kinabuhi. Makaigsunan. Matod pa diri makaigsunan, nagisulat ni Apostol Pablo sa taga-Roma. Ngang atong kaluwasan makaigsunan, nag-combine kini sa atong pagsugid o sa atong kasingkasin. Nagsugid ka, nagkantito sa imong kasingkasin o mamaluwas ikaw. So ang kaluwasan makaigsunan, make sure nga gikan sulod sa imong kasingkasin. Giubanan nimo sa imong pagsugid. Na imong gisugid na si Jesus siyang imong Ginoo o imong manluluwas. Og matod pa diri makaigsunan, kay ang kasulatan nag-ingon, ang nagtuo kaniya dili gayud maulawan. Pasalig kani sa Dios nga dili gayud ikaw maulawan. Isa dili maulawan. Makaigsunan hinumdumi, giunsa ta paglaban ni Jesus. Hinumdumi giunsa ta paglukat ni Jesus. Gilukat niya ang imong sala, gilukat niya akong sala. Hantod nga siya nabanhaw makaigsunan. Meaning, dunay complete package ang panalangin sa Ginoo. Mao nay gitawag og ultimate breakthrough. Dili kay namatay siya, nabanhaw pa gyud sa Jesus. Isip pero siya makaigsunan. Ngayon nga kita makaigsunan, gitagaan og ultimate breakthrough. Nga bisan unsa makaigsunan ang atong kahimtang o pagpanginanglan, andam ang Dios makaigsunan maminaw. Andam ang Dios matubang. Andam sa makaigsunan mohimong ginagit ng kinabuhi. Siyan kahibulungan gayud makaigsunan. Og matod pa din sa 1 Corinto kapitulo 15 bersikulo 20, nagaingon din makaigsunan. Apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo, isip garantiya nga kadtong nangamatay banhawon usab. So try to imagine makaigsunan ang gibuhat ni Jesus. Hallelujah. Ang iyang pagkabanhaw garantiya
Makaigsunan, ayaw ka guol na namatay ng imong unang mga pamilya, imong mga hinigugma, apan sila nga nagtuo kaniya, dunay garantiya makaigsunan nga aduna unsay pagkabanhaw. Busa nga importante alang nato nga mga lagad ta sa Dios, kay wala ta nasayod kanus arakutob atong kinabuhi. Mamatay man kita, apan naay garantiya nga mabanhaw usab kita nga nagtuo kaniya. Unsa ingon ni Kristo sa Juan 11 bersikulo 25, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi, si bisan kinsa nga mosalig kanako bisan siya mamatay, mabuhi siya. Maunay garantiya makaigsunan. Maunay garantiya alang kanato nga nagtuo kaniya nga bisan ikaw kita waon ta sa Ginoo nining babaw sa yuta, dunay garantiya makaigsunan nga banhawon kita. Verse 21 makaigsunan, kay ingon nga ang kamatayon miabot pinagi sa usa ka tawo, miabot usab ang pagkabanhaw pinagi sa usa ka tawo. Kay ingon nga nangamatay ang tanang mga tawo tungod sa ilang pagkahiusa kang Adan, banhawon usab ang tanan tungod sa ilang pagkahiusa ni Kristo. Na ang pangutana karon makaigsunan, nahiusa ba ikaw ni Kristo? Naa ba ikaw kang Kristo? Nagtugyan na ba ikaw kang Kristo? Imo namang ihalad ang imong kinabuhi kang Kristo. Misuwinder na ba ikaw kang Kristo? Maora na pinaka powerful key na buhaton sa tao. Musurrender ka kang Kristo. Ang puno nimo si Kristo nga imong maluluwas. Itugyan nimo imong kinabuhi kang Kristo. Kita may usa kang Kristo. Dili ta maka benepisyo nini nga garantiya, nini nga paglaom na human sa imong kamatayon, banhawon ka usab ug danon ka ni Kristo. Ito siyang gingharian na wala na katapusan. Mga kaigsunan, mga higala, simple lang minsan hini nga takna, hini nga kahapon. Si Kristo wala nagpabiling patay. Kitang tanan tibok kalibutan karon naghandom kita sa pagkabanhaw ni Kristo. Busa makaigsunan ako nagdasig kanimo nga dili lamang kutob nga nadumduman nimo kini nga adlaw sa iyang pagkabanhaw. Nga akong mga tinguha nga sa matag adlaw sa imong pagkinabuhi, nagkinabuhi usab ikaw sa bag-ong kinabuhi. Ingon nga si Kristo na banhaw. Tungod kay ang gahom siya pagkabanhaw, mo ipasalig sa bag-ong kinabuhi diha kang Kristo, diha kaniya. Mga kaigsunan, mga higala, ang Dios magapanalangin kanato, magapadayon sa pagpanalangin, sa pagsangkap, sa paghatag og himsog nga lawas nimo, kalig-on sa imong pagtuo, aron nga ikaw makapadayon, makalahutay ikaw, makaigsunan, taliwala sa pandemya karon. Salamat sa mga taliwala sa mga kahimtang, mga challenges dito. Makapagpalit kita, makadangog kita, makapagpalit sa walay katapusan. Dalaygo ng Diyos, inikaponon, salamat kita sa programa sa Bisaya Podcast. Edit by Barok Antakya Makaigsunan, sa kinikanindot na programa. Sa matag Domingo, kita pagpadayon kita sa ani nga programa, isip makatabang sa atong espirituhanong kinabuhi, makaigsunan. Masangkapan kita sa tanang nga maayong bunga pinagig na bahog sa iyang Panginoon. Dalaygo ng Diyos, maayong adlaw kaning tanan. Amen. Amen. Kanindot sa imuhang pulong pas. Amen. Amen. Yes. Diba? 30. Say Amen. hello, Pastor Judes. Hello. Hello daw. Hello. Thank you kaayo sa imuhang pulong pas na makahatag sa amo og paglaom. Yes. Hope, di ba? Mm-mm. Nga karong Sunday nga nagyud siya hope, di ba? Oh, yes. Di ba? Nga dili kita mabalaka ba? Hindi kita mabalaka. Kailangan isurrender na to ato ang kaugalingon, ato ang self. Yes, sakto na takya. Kailangan ato siyang gamitin as our Lord and Savior Mhm. sa atong kinabuhi. Yep. Para maglakaw ta na ay padulngan. Yes, sakto Diba? na takya. Eh kung wala ta ana, liko-liko pod ta. Oh, bako Diba? atong kuan, Dali diba? raman ta mo Dalan. give up dayon. Yes, sakto na takya. Diba? Kailangan ikuha na to, iuna to na siya ang ato ang Ginoo. Mhm. Mhm. Tama takya. Oo. Ano pa Manay makapamalandong ba? Mhm. Sahay bitaw malimtan na nimo. Yeah. Di nakakakuan
Oo, Puro siguro na lang saka busy na lang ka. oo, tapos dili nimo mahibal-an tungod karon sa mga Panghitabo. panghitabo, di ba? Naigira, Mm. malaliton, ang Mga gasolina, mahal, oo, mahal-mahal na tama. ba? Tapos makahuna-huna ka, di ba nga, unsa na ba ni? Di ba? Correct, correct Kailangan jud ka. dili ta mawad-an sa paglaom jud nga, di ba? Tama, Mao tama ni jud ka siya. Barok. Mao ni siya ang Pasko sa pagkapanhaw na usa ni siya sa panahon sa pagtipok-tipok o Mm. pagsaulog sa bag-ong sinugdanan, Mm. di ba? Panahon kini Pamalandong, sa pagpamalandong. Yes, sakto pagpamalandong. na miaging tuig nga unsa man tinang hitabo sa una Mm. ug sa tanan natong Nagpadayon, agian. nagpadayon ba kang faithful, di ba? Yes. Nagpadayon ba ka sa imo ang mga imo ang gipang sa nato na bitaw imo ang gikuan sa Ginoo bitaw? Imuha gipang promise o Sayod, oo. ipang kuan nimo. Oo, di ba? Mao lagi ni siya, di ba? Mao ni siya ang Easter Sunday, ang Pasko sa pagkabanaw usa ka pahinumdom sa ato nga bisan unsa pa man nga hitabo, di ba? Sa ato ang mga kinabuhi na aduna kita paglaom alang sa katubsanan, di ba? Correct. Mm. Mapasalamaton kita na sa kahigayon sa pagsugod aning bag-ong sa tuwa, di ba? Na nanghinaot ta na sa sa ilaha na malipayong panahon sa Pasko sa pagkabanhaw na kini siya na mapuno sa kalinaw, kalipay ug gugma. Kana. Mao na siya sakto, Tama. di ba Takya? So Diba? ikaw nami bisita karon. Kasi yun sa imong ikasulti Asa man ang karon. ikasulti 30 30. Little Barok. I don't know. No. Asa yung ikasulti Sana about sa happy Easter. Easter? Happy Easter. Happy Easter. Salamat sa Ginoo. Salamat sa imuhang I don't know what to say. Bye bye. mauna siya. Oh, well, ato before ta po arpas ato Isa na tong kining mga nagdalikyat sa ato ang show diri pa si Rose, Delikano sa kuan. Sangkuan Maayong Flores, hapon. maayong hapon, and Takya. Naapod si Giselle Tulang Branzuela, mayong hapon Barok and Takya. Si Bayan Tam Jones Abilianosa. Oy, bago Hi ni siya. po. Hi po. Hello, kumusta Bayan Tam Jones? Kentucky. Mayong Yes. hapon. Naapod rin Napoy si si Jennifer, tanay Yan. dulukan. Romel. Ingon po siya maayong hapon Barok Mayong and hapon po Takya. Bayan Romel. Romel. Naapod si Bayan Dan Yap. Nagsingon siya maayong hapon po. Maayong hapon. Na- Diri sa amo maayong gabi na Maayong tawon. gabi na din Naapod si Bayan Jennifer Tanayd Lukulan. Tanaid Lukulan. Lukulan. Maayong hapon Bayan. God bless. Maayong hapon Bayan Jennifer. Maayong hapon Bayan. Salamat sa inyong pagdalikyat diri sa ato ang Bisaya Sunday Live special with Pastor Toad sa iyang mga pagdasig na vitamins sa ato ang kuan, di ba? Kani kada Domingo jud di Bayan. Yes, nga syempre kailangan nato ning magpahinumdum si Pastor Toad ang tulay na maghatag-an. Ikaw, sige, Pas, na kay gusto na imuhang i-plug in, Pas? So, salamat sa makausa sa atong mga viewers. Hopefully nga makabisita ka mo sa atong channel sa God's Vision TV sa YouTube and Facebook. And of course, diri sa atong Bisaya Podcast na Domingo na kita diri makaigsunan sa dasig sa atong mga kaigsunan atong mga viewers pinagis sa gugma sa Dios. So salamat sa tanan nga mga naga-watch sa atong telecast nining kahapon. Salamat Barok and Takya. God bless kanunay Salamat ninyo. Pastor Dods.
Salamat Salamat, kayo, Pastor Pastor Dod, sa Salamat, imuhang. Pastor Deds. Salamat, Pastor Dod, sa imuhang pag-ambit diri na pod sa Bisaya, sa tuang Bisaya Sunday Live Edition sa Bisaya Podcast. Oh, Thank you ug kayo, sa Pastor sunod Dod. na pod, Pastor. Yes, sa sunod na pod, Pas. Salamat Thank you kayo, Pas. Bye-bye, Pastor Dudes. Bye-bye na, Pastor Dod. Bye-bye. Bye-bye. Oh, Ay, so, Na isa na to ka comment. na-comment pa day. Oh, na-day, Oh, nihabol po si Habol Bayan special gift ay na. Edcor. Yes, hi Bayan Barok and Takya, padayon lang yun ta. Manginabuhi sa ato ang Diyos. Sakto na Amen. Bayan. Amen, anak Bayan Bayan Edcor. Edcor. Wow, kanindot kaayo. Kanindot kaayo sa mga pulong karon ni Bayan Pastor Dulce, nagihatag, nagiambit niya sa ato Bayan. Thank you kaayo sa pagtanaw sa amo ang Bisaya streaming Sunday live edition dito sa Bisaya Podcast Bayan. Please follow our social media, amo yes, Facebook page na Facebook. Bisaya Podcast, Bisaya Radio. Amo ang Twitter pod bayan, Instagram Bisaya Podcast ug ang please subscribe pod bayan sa among YouTube channel na Bisaya Podcast Podcast. bayan. Na dito among mga content o among mga podcast bayan na amo ang gikuan sa inyo nga mga kulturang mga Pinoy. Correct. Yes. Oh well, ana lang takya, di ba? Og salamat. Dali ra kaayo ang adlaw no. Yes. Yes. Salamat. Dali ra kaayo. Oh well, salamat kaayo bayan. Salamat. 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 Salamat kayo bayan. Ug Salamat, sa sunod higayon na pod kinapod mong higalan na si Barok. Og kini si Takya 30. and the deep. Salamat bayan. Bye. Bye.